Igsoon wala gayoy mulungtad dinhi sa kalibutan. Ang tanang butang dinhi sa kalibutan dili gayud kana mulungtad igsoon. Ang atong kinabuhi dili usab kana mulungtad. Apan mahimo nga mulungtad kining tanan kung ang Dios anaa sa kanunay, kung ang Dios naghari sa atong kinabuhi. Bisan tuod madunot ang atong lawas, apan ang atong kalag mulungtad gayud kung ang Dios anaa sa kanunay sa atong kinabuhi. Hebreo 2 versikulo 10. Ang Dios mo ay nagbuhat og nagpalungtad sa tanang butang. Husto gayud siya sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Igsuon mahimo nga mulungtad ang atong kinabuhi kung ang Dios naghari sa atong tibuok kinabuhi. Ug dili lang ni kanato igsuon, kun dili kanatong tanan ug sa atong umalabot nga mga anak. Kung willing kita igsuon, kung willing ang matag usa kanato nga moambit ug moantos diha sa himaya sa Dios, diha sa pagsunod sa himaya sa Dios. Tungod kay ang Dios igsuon mao gayud ang nagpalungtad sa tanan ug hinumdumi sa kanunay igsuon nga pinaagi sa pagpadala sa Dios sa iyang anak nga si Hesus ang matag usa kanato nakaangkon og kaluwasan. Ug timan-i sa kanunay igsuon nga pinaagi sa pagpadala sa Dios sa iyang anak nga si Hesus ang tanan nakaangkon gayud og kaluwasan busa pagkinabuhi sa kanunay igsuon nga adunay Dios ug adunay Kristo. Amen. God bless sa tanan.